and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahiluna pa ang panahon. Ay, manggod, sir, pa. Uwa mo ko yung mga relatives din ni sa Cebu, sir. Hinangdan nga ikaw gyud ang ako na hunahunaan nga tawgan. Ikaw lagi makatabang ini ako problema karon, Sir James. Ikaw lang yun. Please. Yads, Sir? wrong number. Okay, sir. Sorry. No, Sir James. Hello? Kung na gani manawag sa landline o mangita na ako ba, just tell them to call me directly on my cell phone or through messenger, okay? Yes, sir. Thank you, Yads. Makalakot. Huh. Kiinsulto ko niya. Kipalakot ko niya. Ug iya kong gihakit. Huh. Huwa ka pa makailagan ako, Sir James. Huwa ka pa makailan rin kami. Mahayan mo gyud kining imong gibuhat nako. Mahayan mo gyud kini. Mogi pag-out na ako. Di ako karon sa downtown na kami. Ari ko mag-lunch diri. Dapat mangitag sakar ba? Wag yung buot ni mo, Sir Baldwin, oy. Unsa? Huh. Nag-ayo kayo nga ug mahinay ka ta ka? Dili ko managinot ni mo, Sir Baldwin, oy. O sige. Daog-daoga lang. Yan ana maging mga babae. Basta, wa pa niyo matilawi ang mga lalaki. Gara kayo mo. Padili-dili pa kunuhay. Pero kung mga bugto na gani ang hugong-hugong, muhay ana nagdiretso eh. Kaluod ni mo, Sir James, oy. Luod bitaw. Pero testing eh. Wala ba'y mamisik o mausik na ako eh. Eat all you can na bagyod ko. Bastos, Bastos bitaw. bigaon pag yun. Ayay. Wa tingali ni kay Bao ay. Nga kung wa pa ang bika ay. Di ka mataw ng kalubutan na day. Magpasalamat kas biga day. Uy ka. Yabag. Yabag yun. Ay, testing lagi. Tanaw sa natog. Di ba ka mayabag kung makatilaw ka na ako? Bakol ka diha, Sir Baldwin, oy. Mala ka diha. Oh, way sama kini kalahri kami. Bagay na, dili na ako ganahan ni mo, Sir Baldwin, oy. Kay vulgar, kay kamanulti. Gusto mo tayo? Maglipod-lipod pa day ka? Basta mo binta. Bira! Ay, wadya kay, tinarong Sir Baldwin, oy. So, tinarong. Tinarong na imo. Ay, daghan, uy. Kadaghan akong tinarong, ah. Ang sada ka ni mo tinarong, be. Ano nang iko'y daghang tinarong? Tinarong ginamos. Napohipon. Ang mau. Wadya kay, klaro, Sir Baldwin. Ikaw may way klaro diha. Maayo ka lang manawag og manugo na ako. Labi na nga, nga ni Bro James. Pero ako, wapay ko ni mga tagaw higayon nga, ipamutuod na ko ni mo nga, eat all you can good ko. Hilom, oy. Bastos yung ka, Sir, oy. Bida, takara ni mo gistura di ariko eh. Asa ka man nun? Arion pa ko ni mo sa downtown? Wa ka man kay lingaw diha. Warabot pod ko'y lingaw diri. Asa man? Kurang busong taka ni. Ay, Sir Baldwin. Wag na, dili na ako ganahan ni mo ba kay chancing kayo ka. Dili siya ka kasaligan. Kung ako masayop, no, konsumisyon kayo ni mong asawa, no. Asa ko si mission? Mahilak mo ganito ang asawa kung di makakita na ako. Kambukiro. Ang bugiro bito. Suway eh. O tilawi lang. Anha kayo makailag. Unsa ko kamangtas. Sige, balik-balik na iyang pag-ingon nga unsa siya kamangtas. Bisag way agi. Aw. Suway lang. Tanaw tagdili ka ba magkamburitsing?
Na. Hilong ka man diha. Asa ka man? Dali. Manuroy ta. Ako ray bahala nimo. Di gid ka magmahay. Dako gyud kayo mo kalainan ni Sir James, no? Awara. May divert na sa... Ano si Bro James na itong hisgutan? Kita. Magmahay gyud ang imong kumpares ang gibuhat nako si Baldwin. Magmahay gyud na siya. Ha? Kaya nga nun? Giunsa ka man din ni Bro James? Ha? Rika May? Giunsa ka niya? Wa ka man gumutubag Rika May. Giunsa ka niya? Basta. Wagi na may klarong bayhaan na ka eh. Hain ka man ron, kay ako na mo anha. Sultihain ka. Kay anaon tadayan ka. Di ako sa buhol. Mali ka? Dali. Ahak. Oh, mali man ka. Ambot ni mo Rika eh. Uy, klaro ni mo yun. Labaw ka pang way klaro. Ngano ka man gyud kumuduol ka nako ba siri kami ra man gyud ang imong hisgutan. Pila na makahigayon nga gisultihan ti ka. Ngaya og kinag-itud diri nako. Ano kumuduol ko nimo bro? Aron ituod pa siya nimo. Ang ako nga maisulti lang ko nimo bahin niya. Dihang nagsulti mi atong usang adlaw. Basta bahin niya. Sorry lang kayo. Ikaw ba mura may nunog dili ka matuod nga kumpare higalaw eh. Bro, Lagi. Bitaw kay kung nag-isip ka nako nga tinuod mo higala. Makahimo ka ba day nga mahintong pawag sa kaalautan ng akong pamilya? Ag imong inanak nga si Day Chelsea? Mahimong produkto sa broken family? paistoryaha sa ko bro. Ayun sa guskog sa taag. Upagani ka mabaw kung sa akong istorya. Hatagi sa kong higayon nga makasulti ko nimo. Sige, sulti. Magtinarong ta. Ha? Tinarong na yung akong istorya nimo bro. Naraman din na. Maayo kung maka na. Unsa man na? Giunahon akong maayo bro ba. Giunahon gyud akong tarong. Og akong gi-analyze ba kung ngano og unsa man gyud motibo ni Rika Media nimo. Kung nganong sa iyang mga sultihan man gud siya nanganti. Kaya ano? Unsa man na yung gisulti bro? Ha? Bro Baldwin? Mangutana sa ko nimo bro ba. Unsa man na imong gibuhat niya bro? Ha? O si akong gibuhat niya? Wa? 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 Kaya nga naman day. Unsa man day siya? Unsa man day yung istorya nimo? Ha bro? Gisulti mo gud nako siya bro ba. Nga magmahay ra gud kuno ka sa imong gibuhat niya. Unsa? Kaya nga no? Yun siya man din ako siya. Ha? Nga naman kinangayam akong samukon. Unsa man day akong atraso nga to niya? Ano mangita magid siya problema diri nako bro? Ha? Pangutan ako no siya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!